36 na mga pamilya. And there you go. Medyo nanay lamat, no? Naintindihan niyo na ba kung anong feeling ng ganyan, ha? Sa mga mga first family diha. Ideally, sa gingon ko pa, magkasundo dapat ang mga anak o ang mga family. Ideal na siya, ideal. Kay family is love. Forgiveness, and then himo na lang as part of the family na, no? The bigger family na ang may tabo, di ba? Muna siya ideal. Pero practically, nagin na yung mga kasing-kasing di na to ma-blame tungkol sa kasalanan ng uban sa una, dili pa kaya nga i-forgive, dili ing anak kada ko ang heart nga i-accept ang other family, ang illegitimate family. Ang uban po kay dili makapatawad, ang uban kay dili makalimot, kasakitan hinunog samot, no? May mga factors nga ipang consider. Sa ako di kay ko ka-relate ani, so nangita ko og kanang naka-relate yun nga kana bitang mga illegitimate sons and daughters. Na ba sila, naminaw ba sila karon? Kung ikaw illegitimate son or daughter and nakay hinanaing or naka-experience nga gusto nimo i-share sa amo, pwede man nato i-kuan, pwede man nato itago imong pangalan, ikaw na lay bahala maghimo sa imong pangalan. Kung nakarelate ka kang Erica, pakitawag lang karon 0965 123 1300. O, i-save sana ninyo. Ang akong mga pangutana is, naaba kay mahay? Unsa ba'y feeling kung naa ka sa eskwelahan or kinsa ba nga apelyido ang ginadala nimo? Naabay kanang maltreatment sa imong stepmom or stepdad? Naaba sila yung mga pangit nga giingon sa imo? O okay ra ba ang inyong relasyon? Wala ba'y problema? Unsay sikreto ana? Okay? Ready na mo mutawag mga mga nakarelate sa lugar second family mo. Ayon na lang tutawag katong na mga broken family, ha. Katulang katong ikaduha mo nga family. Okay? Kay lahi man ang feeling sa kung broken mo family, kamo mangyud ang naikarapatan na mangyud mo garbo nga no? So uma naman to kaganina na tay caller ato. Pero karon dito na punta, hatakan na tong chance tong mga second family. Tanan na to kung unsa ang ilang opinion, unsa ilang maingon, unsa ilang mga other experiences about ana. Okay, ready na? Sige, pwede na mo mutawag karon sa 0965 123 1300. Hello? Good evening. Hello, good evening. Si kinsa ni? Today, dili na isabang ni. Oo, pwede mong ka maghimo lang. Gusto ka bubot? Bubot akong itawag nimo. Ha? Pwede na? Sige, bubot. Pwede na. Pila edad nimo bubot? 22. 22. And then, since birth, illegitimate child na ka? Yes, kuan ko, kibali murag anak ko sa lapit sa kung pagkadalaga sa akong mama ba. So, ang imong father is Minyo Daan. Minyo Daan. Pero, And then, pila ka years sila, pila ka years nga minyo imong father, sila nag-ila sa imong mama? ay wala po ko kabalo sa story mo gusto kong father kay ever since wala mo na ko siya nang-meet. Okay. And then, ang imong mama, unsay giingon lang? Kuan, karon na nga mga age na ko mga 20 or 18 nila story sa kuan sa kanang nana lagi. Pero ako mama dili mi close with sa mga good kay
baligyan ko niya, gusto ko anak sa kuha. Mhm. Kapito, actually, naman po akong papa nga time at ito nga. 4 years siya din. Pero sa imo nga part kuan man ka, wala naman siguro kay feeling na ako kay Feeling tinuod ba nga kanang murag wala na pugay pakialam kay wa mo sila pakialam. Oo, makaingon ka na ngayon na. Pero, Kay murag dugay na bagikan pa ka sa bata, wala na kanaanad. And kung mura bitaw po sa ako ba, kita po ko atong salida nga di naman sa siya panginahanglan kay wala man sa kunaanad nga naa ka, murag something nga na bitaw. pero kuan mo good, kulang mo good ang pagkatao good. O dili niyo mailay mo ang asa kagikan. So when ka naka-feel ana? Kuan, since bata pa jud ko, as in mga starting siguro sa mga 10, kay mama sa eskwelahan is, kuan, ba itong tanong ba, kinsa nga lang siyang papa, mama, wala ko isulat, 9 lang siya, kay wala mo ka mabuta. So kinsa din nagdala sa imo? Ang kuan, sa kong mama nga, kuan, apelido na, Imong mama nga apelido. dili, no, what I mean is ang nag-raise sa imo as a child. Akong lola, lolo. Oo. And then unsa ilang explanation? Dili mo, mangutana ko sa una, kadumdum siya ko mangutana ko sa una. Di man po sila mo, ano na sila, di sila mo tingog, may ilaw na sila. So murag kuan lugar la kanang kinsa gid akong mama papa. Kruk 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 kruk. Lugar. So happy kay tanan. Ali bibi ta. Mag-caroling ta ma. Ma. Unsa yung tawag sa ila? Lola. Lola, lolo. Lola, asa ako magpapa? Mag-CR sa amin apo kadto lang mag-CR sa. Baka nang ilay ko nila. Sorry. Ginalai dayon. Ginalai nila. So, na ba kay wish nga magkita mo or wala na? Balag di lang ko kunya dawaton good kay I know. Siguro ko malawat niya kung kabalo siya ng ingani ko. Ako lang. So, kaila ka sa imong mama magpapa? Ay, sa akong papa lang noon at saka sa ba mong ganila nga mga nangalan, taga-asa. Na-share di mo imong na-search? Wala man po kay kuan mo gusto sila kanailang family pa kay kanang sekreto bito bag nay negosyo mo gusto sila. So wala gyud ka nag-contact sa gamay. Wala po ko ka kuan kay mo na ko sila makita din ako i-search. So unsa naman lang gyud imong kuan gyud sa imong self na unsa man na unsay dapat natong ma-learn aning imong experience? Dapat siguro kung dawato na lang gid siguro kung ingana nga ikaw at least sa story nakabalo man gid siya ingana so yan na lang dawatan gid siguro nga second priority lang gid siya for me dili na siya mga kayog attention kay napay family daan wala. Pero nakoy advice sa imo no. Gaka-feel ka og emptiness? Oo. Or unsa tawag ani kanang kakulangon. Pero ingani mo gud siya sa kalibutan no na magyud tay mga unsa tawag ani ma-experience or kaning mga butang bitaw nga wala na tay choice. Di ba katong mga butang nga kaning ana kung past sa imong parents na imo choice ba na nimo dili man ikaw ang naghimo ana. Pero napoy butang na murag di ba nagsuffer ta na pero dili atong sala mo tong experience ni kuan pod Erica no. And then medyo nagsuffer ka and then na kay feeling of kuan sadness about ana pero tanan ta nga naka-experience ing ana dili lang bisag kompleto bitaw ang family kay naagya po na siya apan no na kompleto ang family pero ang padi ay kay gapangulata di ba and then napoy uban nga uy kompleto lagi ang family naatanan na kwarta pero napoy binuang napo didto ang mga drugs napo didto ang mga ingana nga experience niya iyang parent kay dili kuan and dili man ta makapili kung kinsa atong parent o kung kinsa ang wala nga parent sa atong life tama. Pero the fact is gitugtan ta sa Ginoo nga mabuhi ta nga ingana atong sitwasyon tama. Nagpasabot ba ka na nga walay love ang Ginoo sa ato? Wala naagi. Di ba? So dili mahimong rason nga atong sisihon ang mga past or ang mga atong gigikanan, di ba? Ang ginikanan gikan man sa word nga gigikanan.
ang atong unsay atong start sa atong life kung unsay gihatag sa ato sa Ginoo, pobre man ka or nadato man ka, nabang kay parent or wala, happy man ka primero or naba mo'y balay, wala ba, kompleto ba, dagan ba tao, ikaw ra ba isa ang gi pa dagan-dagan dinhi sa kalibutan nga way sapot, doesn't matter because ang importante kung unsay atong buhaton anang iyang gihatag. Kung unsay nahimo nato anang atong gihatag. Kung nagsugod ta og wala and then ang atong gibuhat is saan ta man mao na man gyud ni ako. Sisiyon ako tanan kay wala gyud man, wala man gyud. So nganong namang koy makuha nga wala man koy makuha dapat. So kung wala gyapon ka in the end kay wala kay gibuhat. Imo na nang sala, ato na nang sala, di ba? Pero kung ang something na negative tapos pag abot sa panahon kay imong gipalambo, nahimong part sa imong life, imong gi-cultivate and then nahimo kang mabungahon, ma-dream ka katungod ana nahimong inspiration na sa imo nga ma-challenge ka. Nga tanan nimo mga butang even if ing ana ang nahitabo kita naglambo gyapon nakatabang pagyapon tag tao na change pagyapon ta nahimo tang wala na pareha ato na better pagyud ta diha na din ta ma-blessed no Oo. so dili parang sa ako ayon na dili dapat nato himuon ng rason nga dili ta mo asenso sa life dili ta mahimong buutan nga tao kanang atong past. Because the past doesn't define us kung kinsa gid ta. Okay? Okay. Para mas makuan ka nga dili man na siya magmatter kung unsa gid atong past no. Ang magmatter Pero kung unsa atong buhaton para sa atong future. So ako lang magudis. Kan gusto lang ako mailan. Oo, may na. Kay pero kung to the point nga masad ka, mahimo ng frustration, bantay lang. Ha? Para ani ba na tanawa si Louie kay si Erica. Nga mura bitaw kuan dagan kay iyang effort ba grabe kay iyang kana bitaw, di ba? Ang iyang eagerness tapos madismaya lang din ka and then ma-down lang din ka tungod kay murag mayabu bitaw ang tanan. Tungod kay di man niya. Dili man nato control Okay. tao. Salamat sa imong pag-share ha. And then siya ako malagad nimo na kay song nga gusto paminawon. Ay, wala na. Wala na. Sige, Wala na. hindi na pud ka mo greet. Ayan na, dili na. Sige, salamat, Bobot. Si Bobot. Salamat sa iyong pag-share. Another caller, please. Katong mga illegitimate na sons and daughters diha nga pwede mag-share. Unsay feeling, ani? Hello? Hello? Hello, hinay mong kuan. Naka-loudspeaker ka? Ayo i-loudspeaker. No, Hello? Kinsa ni? April Si April. Hi, April. Pila edad ni mo, April? 18. 18. And then, ikaw tong kuan, second family? Oo. And, gikan sa pagkabata ni mo, uban na mo sa imong papa, dili? Papa na siya? Unsa man na? Oh, sa kong papa. Imong papa na ilain family? Oh, ikaduwa ra Japon na akong mama. Okay. And then, unsa man, nakasala imong papag mama sa una? Oh, And then, kabulo ka sa ilang history? ang akong Nganong, mama, nganong nakuan ka, nganong nabuo ka sa una? sinagyo Japon sa sabay ko ng inom. So, ang imong papa, na pila ka years na nay asawa before nag-ila sa imong mama? Dugay naman doon sila nag-ila. No. Ang imong papa o ang iyang first wife, pila sila ka years until such time na meet niya imong mama? 1 year. So, Dili day 3 years. so 3 years siya nga minyo. Oh,
wala pa siya nag-ina ato sa imong mama. Ginag-inadto na sila Japon. Karang sini nagkita-kita na sila. Sa una pa lang wala pa sila naminyo. Imong mama, imong papa o katong imong stepmother. So parang kuan na sila, nagbuyab-buyab na sila. Na sila mga sikreto sa una. Nanakay ko And then so such time after 3 years nabuo din ka. Kanus aman na hibaw-an nga naa ka? I mean, kanus na hibaw-an sa first family? Pag anak nimo? 1 year, mga 1 year. Nagkagulo ba ang family? And then unsa ingingon sa imong mama? Nagkuan ba asa man nagpuyo imong papa? Pagukid nun. Sa first family. And then dili mo kuan? Dili mo friends imong mama o iyang kuan, iyang asawa? Ay, dili may friend, nag-away mo. Dobby, ikaw, unsa may imong kuan kaning naaba kay pagmay sa imong papa wala? Naa. Ngano man? Unsa may Pero makuha ng Japon ako nga. Dawat na lang nako. unsa may nga mga pagmahay ani sa una di ay? Wala siya nakakita sa kuha na nagpagawas sa kuha. Wala siya Pakita. kanus Kung pagawas pa na ako, baby sa pila di ka years nga wala siya nagpakita? mga akong edad, nagpakita na siya kay 11 ako. 11. And then giun sa pag-explain sa imong mama nga imo ng papa, unsa man kay balo nakadaan nga siya imong papa pero dili lang siya gapakita. Oo. And then pag 11, giun sa man mo pag-meet? Gidala ko sa kong mama kanang ipagkita ni sa akong papa. Then dool akong papa. Unsa may giingon sa imong papa sa imo? So far sa inyong Kuan. relasyon, kumusta man? Karon, happy naman Japon mo. Unsa man nagbanding-banding na mo sa una? Dili kay naman sa Naay. Kasi na pamilya. So dili kay kanus naman mga once kapila man mo gabanding sa ka-year. Kaduara. Sa ingon na nagapakita. Pero sikreto nga mga banding ana. Oo. Dili ninyo gina-post. Magita magiging asawa. Sa nga apelyido imong gidala? Sa akong mama. Okay. And then okay ra kang ingana nga setup? Naaba kay kuan? Sa una, dili na ako madawat, pero mo naman sa tabad. Dawat na lang, dabatin na lang na ako. Kanus aka nakaingon ana nga dapat madawat nako ni? Bago pa, parang Mga 17 pa ka? oo. Unsay kinsay nakaparealize nimo? Ang advice sa akong mama nang medyo na pala na ako kang mama dito nga ang ay nako dawaton. So sa una gapangandoy ka nga makumpleto mo. Oo, sa una. Karon dili na. So, wala na ako nang andun kaya wala naman. Unsa imong kuan na lang karon? Sa imong wish sa imong kuan? Sa imong family, unsa may imong gusto may tabo? Wish na ko nga mag-uban ni sa Pasko. Mao lang. Sa lang. Bahalag one day lang unsa man? Mga balag mga 2 days or 3 days lang. Mga 2 days and 3 days. Dabig dili sa kuan sa mismong adlaw. Okay ra Japon. Basta kay nakita na ako nga nalipayon na Japon na. Nalipayon na Japon ni. Unsa imong kuan kanang message sa imong papa?
karon. Ug ma-realize ko lang nga nakako nga imo anak nga nagamahal sa inyo. Sa mga kuan, sa mga stepmom, unsa imong maingon sa mga first family nga medyo strong kaayo basta na makita ang second family? Maayo lang ko. Ito din. Ha? Ayok na madawat man nila nga saan man ay nanak man ay tabo. Nagpahingunay naman ang Pasko. Kailangan ba sisihon ang mga anak nga illegitimate? I mean, ibuli or para ato nga istorya? Dapat man na sa buliwan ng nana. Dapat dili pa kaulawan? Oo. Ngano man? Nobody's perfect, pang good. Mm. Okay. Na time na dyan sa pagigugmaay. Kay Pasko. Ba? Bitaw tinuod bitaw na, I agree. Sometimes man good pride ba, taas kaya tong pride. Dili Ano mat mga fight na dapat ato na ipagos. kana kay capital sin ba yan ang pride ha? One of the 7 capital sins. Lagi. I'm sure kuan ka nang disagree sila gyapon sa hay pagay tungod man gud na sa feeling, no? Sana maintindihan gyapon nimo nga naamang gud sila feeling nga dili nila makontrol pod nga murag kaulit gid sila nga murag na ano pod balik na pod ang panahon, di ba? Katong mga panahon. Pero in time bitaw with prayers kanang magkita mo and then na mga panahon nga dili lang gyud magpataasay og pride nga murag mo reach out ang isa and then syempre mahumok ra man gyud ng mga gahi nga mga heart. Mura gyud na ang atong ampuan, no? Okay, wala gyud mahitabuan ang gahi nga heart. Sana kung na-forgive na nila, no? Kung na-forgive na nila ang nakasala, sana ang katong walay sala, ilan na pong maamigo, ilang ma-closer, no? Di ba, April? Yes, Joya. Kung sa message nimo sa imong mother, Kuya, kung sa message nimo sa imong mother, i-greet na lang imong mama. ay nag-ikay ko sa kong mama nga. Kanina siya karoon na mag-amping siya always. Na-off na yun. Go! Off na yun si April. Salamat, April! Thank you guys sa inyong pag-share sa inyong sikreto ra ba na sa no ang life ninyo. Pero gi-trust din ninyo ang atong programa para salamat April ha o sa tanan nga mga naghatag. Sa mga illegitimate family diha. Know that daghang gyapon ang kumbaga dili naman mupanig sa inyo pero nakakaintindi sa inyo. At the same time, daghan pod ang naka-understand sa first family. And syempre alam nyo naman, muna topic permi sa mga telenovela, di ba? Sa atong mga telenovela na sa TV, ana. In life naman gyud tao nga makasala. Anyways, wala na akong igon time. It's 12:01 na mga kapamilya. And tomorrow, nagyapon tayo Dear MOR. Pero busy si Master Pops. Mag-host si Master Pops sa Rev Technologies and AS Group of Companies.
Tomorrow. Pero ibili na lang ako sa inyo ang story tomorrow nga. Hashtag Dear MOR hanggang dulo. Hashtag Dear MOR hanggang dulo po. Tomorrow po yan, abe, tara na toon sa iyang teaser, be. Para ugma ni ha. Alas 10 ni ugma mga migs. Dear MOR. Ayoko na. Kung talagang mahal niya ako, hindi ko kailangan magmakaawa sa kanya. Hindi naman kasi dapat hinihingi ang pagmamahal. Kusang binibigay yun. Kapag hiningi mo, hindi na totoong pagmamahal ang babalik sa'yo. Abangan mamaya sa Dear MOR. Hashtag Dear MOR hanggang dulo. Hala. Tinuod, no? Ang pag-love, dili nimo dapat pugson ang tao nga i-love ka. Siya na ang muhatag ana sa imo, wala na pugos-pugos, dili na nimo na siya hangyoon. Tama? Muna tinuod nga love kay kung napugos na siya kay na kay giingon, na kay something na murag gihatag or na kay something na murag kung di niya na di kaniya i-love kay na kay bawion or something nga punishment kay kana bitang di ba naman usahay nga kanang tiunan o kuan shotgun para pakaslan ang anak. Bisag dili nimo love ang tao, pakaslan na lang nimo kay na may shotgun. Pero dili nimo love or dili gyud ingana gyud nimo kagugmaan, no? Love nimo pero gamay ra as a friend or something. Ugma na siya ha. Ang atong kwento tomorrow hashtag Dear MOR hanggang dulo. Kanus amaning hanggang dulo gikan sa tumoy. Paingon sa tumoy. Lah. Saan nga mga tumoy kay dagan ra ba ko tumoy. Taas tanan ang tumoy. Ugma na siya alas 10. And dili ko ninyo madunggan tomorrow, pasensya na. And mabalik lang ko sa Thursday. Same time pa rin, alas 8. And then Dear MOR din sa Thursday, alright? Wala na kayong time. This is Master Pope saying don't worry, be happy. Pag may problema ka, huwag mag-alala. Just don't give up. Ayan na lang yung give up, ha? At kung wala ka naman magandang i-comment, huwag ka nang kumament. Bye for now, but see you again on Thursday. Okay? Sa mga single ladies and single moms. Itaas inyong mga kamay. Kay mukis na ko sa inyong ilok. Labi na kay Michelle Yap diha. Michelle! O si Ma'am Inday. Sige, apin na lang ka Ma'am Inday. Taas inyong mga kamay. Kay mukis na ko sa inyong ilok. Ready na? Gitrapuhan na? Kiss ko, bi. And I'll be leaving you with a quote. Gikan kani sa kwento ni Erica. Sanang mga illegitimate child dihang naminaw. Sa hashtag Dear MOR Bunga. Kinahanglan sa anak nga babae, kinahanglan sa daughter ang iyang amahan o iyang father para na siya'y basihan sa pagpili og lalaki.